Nini nga itong pagsaulog sa ika-25 nga anibersaryo sa pagkahimong National Shrine ning atong simbahan. Lipay ko. Lipay basad mo? Uy, mura magdi siguro da. Are you also happy? If we are all happy, let us praise and thank the Lord. Pakpakan nato ang Ginoo. Mangayo sa kuog maayong una kang Monsignor Roger Fuentes, ang ato ang Vicar General o moderator sa team of pastors diri ning maong parokya. Sa iyang mga kaubang pari, ako silang nganlan kadiyot ha. Si Father Ian Phil Balangkig, si Father Alex Cola, si Father Jimmy Tulintin, si Father Joel Oriesga, si Father Rolando Manayon, si Father Marlon Lipon. Abi ninyo, swerte mo kaayo diri, bulahan mo kay kining inyong team of pastors, mao ni akong maisip nga model sa mga team of pastors sa atong archdiocese. Dili tungod kay sila perpekto, kundi tungod kay nasayod ko naningkamot jud in town sila nga ang katawhan sa Dios diri maalagaran og maayo. Thank you kaayo Monsignor Roger and Company. Once again to silang dasigon sa masipang pakpak. Soon ko mga kaparian o mga diakono, mga kamadrihan, mga pangulo nga nangalagad ning maong parokya, mga benefactors and friends of this parish, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Kini akong wali mubura. Pero muhangyo sa ako ninyo, lingi asa ninyo ang inyong mga tapad be, palihog. Unya, pahinumdumi aning nindot kayo nga kamatuoran. Paminaw mo ha, kini ang inyong isulti sa inyong tapad. Dini sa kalibutan, ang Diyos dunay duha ka puloy-anan. Ang una, ang simbahan, lugar alampuan. O ikaduha, ang simbahan, nga mao kita ang katawhan. Okay? Please, sige. Ingna inyong tapad. Ana, palihog. Ingna. Oh. Okay. Ay nalang tiwasa ka kay balo ko nga wa mo kami memorize. Ako lang ipasabot no, una akong in-Englisson ha. In the world, God has two dwelling places. One is the church, the house of prayer, and second, the church that we are, His beloved people. Mga igsuon, kung gusto ta nga pasidunggan, simbahon, pasalamatan ang Diyos, kinahanglan kining duha atong ampingan. Una, ang simbahan, balay alampuanan, no? Ampingan, ipabilin nga limpyo, himuon kanunay nga balaan. Ampingan yun nato kay kabalo mo, diya sa Ebanghelyo, kung naay mga mahitabo diri nga dili maayo, dili malipay ang Diyos. Masakitan siya pag-ayo. Si San Pablo, mo'y nagpahinumdum nato, no, nga kita, ang katawhan sa Diyos, mao ang templo sa Diyos. O ang Espiritu sa Diyos, magpuyo, diha ka nato. Mao nga sa mga giampingan nato ang balay alampuanan sa Diyos, angay nato usab, ampingan
ang iyang katawhan. Kay kung dili nato ampingan, dili nato alimahan, dili nato ipabiling balaan ang iyang katawhan, way pulos ang atong pag-atiman sa balay sa Dios. Ug masakitan ang Dios kanato. Matagi gayon nga kita magpasakit, magdaog-daog, mamintaha sa iyahang katawhan nga pinangga. Amen? Nasabtan ba nato tong tanan? Abi ninyo, kini atong celebration karon, mahimo gid ning nindot kaayo, mabungahon o makahuluganon. Kung kadtong akong gipasabot ninyo, dili lang sabton, kundili puy anato sa matag adlaw. Hinaot ko mga igsuon, kasi sige balik-balik nato din sa sulod, no? Mas mudako ang atong gugma sa Ginoo ug sa iyahang katawhan. Makasubo ba ya? Ilabi na karong panahon na kinasayod man ta nga dako ug baga ang katawhan sa Dios nga naa sa dili maayo nga kahimtang. Ilabi na dinhi sa atong nasod. And it becomes more painful because the same people who worship God on a Sunday can sometimes be the same people who cause pain and misery to God's beloved nation. Di ba? Sakit, no? Dili maayo nga kahimtang kana. Mao na nga manghinaot ko ha. Kitang tanan, gikan sa kinadakuag posisyon nga rin sa pinakagamay. Gikan sa obispo nga rin pinaka ubos sa mga laiko. Unta, ato ginang ibutas itong kasing-kasing, ampingan nato ang usag-usa. Sama, nga giampingan nato kining nindot nga shrine, balay, alampuanan, ug balay sa Dios. Hapit na kumahuman. Tulo lang kabutang nga ako ipabalo ninyo sa inyong pag-uli, no? Bubo ra gid ni, pero manghinaot ko nga di gid ninyo malimtan. Sa umaabot nga mga tuig, manghinaot ko, kita, unang-una, mahimong simbahan nga kanunay maminaw, sama kang San Jose. Let us be a church that listens like Saint Joseph. Makasubo ba ya? Daghan ka nato, dili na ka maumaminaw. Di ka maumaminaw sa Ginoo. Samot na sa isig katao. Bisan gani diya sa balay, gamay ra kaayo ang magpaminaway. Mao nang dali ra ta mag-away. Tinuod dili. Tinuod kaayo. Si Saint Joseph, hilom nga tao. Pero sigurado ta. Unas tanan siya na minaw kanunay sa Ginoo. Mao nang sa kanunay siya nagiyahan sa iyang kinabuhi. So that's the first one. Let us be a church that listens like Saint Joseph. Ikaduha, hinaot nga kita mahimong simbahan nga manalipod sa pamilya. Let us be a church that protects the family. Karong panahon na ang pamilya namiligro sa kanunay. Daghang pamilya gani magkabulag, magkabungkag, tungod sa panag-away, magsugod sa ginikanan. Daghang mga pamilya karon gihadla sa daghang mga tentasyon sa yawa. Himuon ta nga magkabulag-bulag, di na ta maghiusa bisan sa pagpangaon, samot na sa pagampo, di na ta mag-uban. Namiligro ang pamilya karong panahona, kay ang matag usa adunay kabilinggan para sa kaugalingon lamang, ug wala nay maghunahuna, gamay na lang ang maghunahuna para sa mga kauban diha sa panimalay. Saint Joseph was given by God that very special responsibility to protect God's two treasures, Jesus and Mary. Kita unta pud, no? Unta sama ni San Jose, manalipod sa usag-usa. Sa katapusan,
Hinaot mahimutang pamilya nga makat-on pagtrabaho para sa Ginoo sa hilom ug sa mapaubsanon nga paagi. Let us be a church that works for God in a humble and silent way like Him. Daghan nato, mutrabaho ta, basta tan-awon ta. Ganahan ta kung daygon ta. Ganahan ta kung naay recognition, inighuman nga atong madawat. Saint Joseph was not like that. Mao din ni rason nga ang atong pagpangalagad sa daghang higayon dili timos tungod kay naamantay laing interest. Si San Jose magtudlo nato to work and serve only to glorify God. Congratulations kaninyong tanan. Viva Señor San Jose! Ang pagpakan ng atong mahal nga patron.